Okay, mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong adlaw sa inyong tanan. Na ako dinhi karon sa lugar sa kini ginatawag nga overview. Overview igsoon kinaani sa pinakataas dinhi sa Kitawtaw. Dinhi makita nato nga grabe kanindot ang palibot nga mga kabungturan nga hinimo sa atong Ginoo. Kung makita nimo na ibasakan sa ubos, dinhi pud sa pikas napoy dako kaayo nga kining pinyahan. So ato nang kuha ng video diharon. So makita nimo grabe kanindot ang gihimo sa Ginoo. Balo kay soon ang ngayon og takos siyang pasidunggan niini kay ngano man nagingon sa siyang pulong din sa Isaiah chapter 66 verse 2 nga iya ang tanan. Siya ang naghimo sa tanan mo sa iya kining tanan mo. Seksyon di nato kalimtan nga atong pasalamatan kanunay ang Ginoo tungod siya man ang tinubdan aning tanan. So karong takna, karong adlaw, salamat sa iyong pagtanaw ani diin ang panalangin sa Ginoo magpabilin sa imong kinabuhi ug ayaw kaulaw kahadlok labaw na sa pag-follow, pag-share sa atong video. Salamat o God bless. Explore nato ang kinaiyahan palibot dinhi. Atong tanawon. So kung makita nato karon dinhi pagkanindot sa hinimo sa atong Ginoo. So mao ni siya. Mao ni ang pinyahan nga akong giingon. Grabe kanindot og dahog ng pinyahan. Dito dapit sa una na po'y mga katubhan.